Gilapag sa mga pulis at tubangan sa suspect ang mga ebidensyang nasignit atol sa Joint Drug Bypass Operation sa Digos City PNP, RPDEO, Naval Intel Group ug Intel Group sa NISF, PDEA ug ubang unit sa PNP sa Davao del Sur. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Hayward Alvarez Alesna, 46 anyos, residente sa Purok Bangos, Barangay Dawis, Digos City. Subay sa report sa mga pulis, unang napalitan ang suspect og usa ka sachet nga naay sulod sa gituang shabu ug nasignitan pa kini og laing napulo pa ka mga sachets nga naay shabu nga mobalor tanan sa 300,000 pesos base sa street market value. Gihimo ang bypass operation sa Barangay Dawis pasado alas 10 kagabi, Setyembre 21. Ang nakadugang sa kaso sa suspect kay atol sa operasyon, nasignitan kini og .45 nga kalibre sa pistula. Sa Davao City, balor 36,000 pesos sa gituohang shabu ang napalit og nasignit sa bypass operation sa Budawan Police Station 6 sa Purok 1B, Barangay Mudjang ning syudad alas 5:50 kagahapon sa hapon. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Vince de la Cruz Rebeliesa, 22 anyos, residente sa Purok 3 San Isidro, Divine Mercy ug top 4 city level sa illegal nga droga.